Truck nga gikan naghatod og election paraphernalia sa Bukidnon nahulog sa Pangpang. Human nawad-an matud pa og preno og nakabangga og bao-bao sa Cagayan de Oro City. Usa patay. Aniya ang ako report. Sa kuha nga video, nagbuyod sa kasagbutan nga bahin kining pipila ka mga individual ug makita pa ang nalumping nga truck sa Pangpang sa Upper Puerto, Cagayan de Oro City pasado las 8 Lunes sa gabi. Sa investigasyon sa kapulisan, nahulog ang maong truck sa lugar. Human mawad-an og brake, rason nga nagdire-diretso kini og nakabangga pa og bao-bao nga gikaangol sab sa driver ug pasahero sa maong bao-bao hangtod nahulog ang truck sa Pangpang. Upat ang samdan sa hitabo samtang patay ang usa ka lalaki nga giilang checker sa logistics company nga sakay sa maong truck. Nasuta usab nga ang katong truck gikan kato nag-deliver sa mga election paraphernalias ang ato sa municipality of San Fernando, Cabanglasan ug sa Valencia City. Apan sa panahon sa aksidente humanan nila na deliver ang mga election paraphernalias. Padayong ginatambala ng mga nasamdan o gina-recover pa ang truck nga nahulog. Giandam na sab sa kapulisan ang kasong reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries and damage to property. Batok driver sa truck nga wala pa mihatag og pahayag. Sa pagkakaroon na pa man sa hospital ang atong uban nga mga biktima apan sa atong pagkighinabi for further filing of cases. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha sab ang pahayag sa COMELEC labot sa hitabo apan mibalibad na sila. Ginakuhaan pa sab nato og pahayag ang tag-iya sa truck. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.